Ita papagayam, isabot mi kada kayo, teserya tayo ita alawas ana pauluhan. Dua a puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. Each moment of my life. Angie! Violi, agluluwa ka. Malagip ko lang amin tinapalapas. Tinapasama ka lagi tidadakil ta. Tinakaalinggit apa nagregay ti bantay ijela Trinidad. Uwin nga rod, adu idi iti nagaburan kan saanan anabirukan ti bangkay na. Na itanamdan as si bibiyag iti dayjay apaset ti bantay. Uwin nga rod. Kaslag kupit ti barukong ko. Tunggal malagip ko tinapagtan ka lagi tinaganakan niya. Tuwa akabsat ko. Agpadata, Angie. Agpadata iti marikrik na. Nagkasang tinapagtan ka dagiti patpatgen ta iti biyag. Gapo iti dayjay adidigra. Puno day ta. Owen gayam. Agturpus ako iti kileyo. Nagsaya at kat kuman. No si bibiyag pa'y tina. Tapno maimatangan na ti panagbaligi. Babaan ti adu at tultulong mo. Agyaman ako na ibes. Asino pa'y kumatag tinulong no saan adata? Nagsaya at kaagayam. Agpadatan anatay dagiti dadakkel ta. Agpadatan ana ulila. Isu adata nga rod ti rumbang nga agtinulong. Kan agbinadang itirigat kan ganawa. Kat makuna ka nagasa ta. Taada ka anapod no agayam. Yes. Kas itinakunak. Awan sa baling agtinulong no saan adata. Sapay ko man. Tamay ka iti-gundaway nga agsubalit iti kinasayaat mo, gayam. Saan mo apanunutan dayta? Gaputa saan kong mat nga urayan ti supapak ti naipaay ko at tulong. Congratulations, Bes! Thank you, Violi, my friend. Oh, ato iti diploma. Sikat ipanisagutak iti daytoy. Tangay awan mo't dagiti dadakkel kon. Thank you, friend. Patpatgan ka unay agayam ko. Patpatgan ka mat, friend. Agyaman akmanan. Tsak tumao mga agyam-yaman kan ka, friend. Sus! Saan mo apanunutan dayta? Saan man? Tano saan aga po iti adwa sakripisyom? Saan ko ang magtang ti kastoy? Saan ang makaadal, Bes? Anyan? Putno mat. Adun ti utang ko ang naimbaganakam ken ka. Di mat, nagsaritaan tan ti may papan iti dayta. No makasapul kan iti trabahom, siyak mat iti sumablat nga agadal. Uwan, Bes. Isu adi ka nga agyaman. Tasyak mat ti sumublat nga umutang iti naimbag anakam ken ka. Saan ka nga umutang? No diket, agbayad ang iti utang ko ang naimbag anakam ken ka, Bes. Anya? Uray anya pa editan ah. Ala, good luck ka data adwa, my best friend. Alamangan kayong babalasang. Pasensyaan yung tiba si Talinuto. Ala, anya basit anti? Nagadun tupay. Basit la dayta. Dayta na tiregalog kan ka naggraduar, Angie. Agyaman na kanti. Nakaananos kayo unay kada kami itigayam ko. Amok akailiw yan dumadaan iti ina. Isana da parikot yung bapalasang. Di kay agbabay ng umasidag kada kami kini Uncle Leonato, ha?
Auntie. Oops! Awan ti agsangit. Sangot ti grasya ti ayan tayo. Gaya man niya. Unay kay lakit din yung uping aya. Ala. Magantayo kit din. Mao din to ni Uncle Yaw. Ta sigurado ang marabyan man ang asumangpot bayjay. Nagsango daman nga tankin ni Panyong. Ulitik man ang tiagyaman kada kayo, auntie. Bioli, bes. Nakasaysaya at kayo kanya. Girl, I need you. I need your Agyaman naktapinat kam ti hawis ko mangantay ti war. Kababain ken ka, ha? Kunamot nga i-blow out nag. Adang may napatiguna ya kahit ko amaman. Anya dayta? Nakalpas kan ti panakatal mo. Aklon na kumamatan. James? Awan magngatan ti pambar mo. James, ada pa'y responsibilidad ko itibiyag. Anya? Amo mo ti background ko. Awan ti inlimod ko ken ka. Jay gayem ko tinang paadal kanya. Iso nga itata nakaturpos akon. Tulong ak matigayem ko. Tapno makaturpos mo't akas kanya. Saan tapay mo nga gasawa no bilang? Agay na italaeng. Tano nakasagana kanton na paikasar kanya. Di isunto ti pa nagsimpata. No pa'y kasta, saan ka apilitan? No di mo pa'y kayat di magikalay sa kanya. So please, ako rin nakuman. Kanak kumapay iti basit a panawan amang panunot iti amin. Di na kumaapuraan, James. Talagaan na ayat unay ti Diyos kadata. Amuna dagiti kakaasyan na. Uwan, Bes. Agsapulak at agos iti pagtrabawak. Congrats, Bes! Uwan, Bes. Katagyaman ak unay. Tauray na pukaw dagiti patpatgak iti biyag. Nangro na ka dagiti naganak kanyak. Nakaturpusak. Babaen ken ka. Uwan, Bes. Naimbag pailaan ti Diyos kadata. At daak man nandito State University. Makaikaw at ag-eskwela. Kunak no siya ti kabakatan dito yung saan matgaya. Ado dagiti padak nga agtawanin iti 25 a first year college. Ken adda pa'y bakbakat ngam siya dito pagadalan. Agawid akpay. Tadwa nga oras ti vacant ko. Uray. Tadi talaang ti pagabangan mi kini Angie. Walking distance lang manipod dito'y pagadalan. Love you too. Bye. Ay, kastoy gayam tirik na ti maadan iti kayan ayan. Naragsa. Nga dalaok na apa nagdanag. Naragsakan. Takas ko ni James tinagbalin akayan ayat ko. Maganagan met. Tamangan no. Lukwan naktulaang. Nataer. Ken padak a professional ni James. Sana maglikan nga ado dagiti gusto ken ko na. Sapay kumata din nakto alilawan. Siyak tulaang kumati ayaten na. Isuti umuna nga ayat ko. Ken, sanak to kumangag sangi. Gapuken ko na. Isimpa akong dagiti things ko. Agawid ako.
Nagawid mo't gaya mong nagitipada ka, maestra, iti na ito yung pagadalan. Bes, agbayad kan iti tuition fee. Oh, at iti pagbayad mo. Nagsaldo ka din, Bes? Wen, isong agbayad kan iti tuition fee. Agyaman nak, ngam, sobra da ito eh. Nalakit din idulin mo. Tanayang baglang ada ka utom no ma-short ka iti allowance mo. Agyaman nak, no idilig mo't ititid ko kang kaidi nga allowance mo, adayo adakdakal tititid mo kanyak ita. Siyempre, dakdakal ti sweldo kas maestra. Ngam ti sweldom idi nga agsi-sales lady iti may sa amol. Agyaman nak, talaga naayat ni Apo Diyos. Tauray kas daylaang ti trabaho kidi, na isakripisyo tamot latta ti panagadal mo. Iso nagbalin ka, maestra. Wena, tanalaing gamot ngamin nga agdiskarte idi. Kasong dayta, dandan ni surusuram amin a politiko idi. Tapno isponsoran dalaang ti panagadal ko. Wena, isupay matinait itadda at tulong dagijay, Bes. Dakkel at tulong dagijay. Wen, Bes, kat dayta ti pagbilibak unay kin ka. Nalaing kang agdiskarte. Sikat tinang ipampamuspusan ni Tiamin. Isu nga ita. Subadak mo't nga ro dagiti adwa sakripisyom. Tapno makalpasak laeng iti panagadal ko. Thank you, Bes. Girl, I need you. I need your love. No, kasta, saan pa'y nga mo diyagayim mo? Di may papan ka data? Saan pa'y? Tamabain na ka mangipudno. Ngam, apay. Sanak pa'y nakasagana. Mabain na. Ah, ibayin na? Kasta ka di? Ah? Ni saan? Ada nga min saritaan mi. Asa kam tula makinubyon. No agpada kamin nga adaan iti trabaho. Aniya? Ay, napintas ka talaga. Amo ka na simpat ka. Agyaman na. Uray si ka. Amo ka na simpat ka. Dakil ti pa nagtalikukin ka. Amo ka di naktupaldaangan. Amo adi naktupagsangitan. Ken, di nakto isukat iti sabali. Promise. Si kanto lang detect. Aging katong palbiyak ko. Amangan no, makakita kanto iti napimpintas ngam siya. Kat panawan nakton. Din tumapasamak deta. Diyak marami deta. Tasyo ka lang ti babae nakariknak iti nagpaido mga ayat. Ay ayat ang kaonay. Ay ayatin ka mat, James. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Ay, awan mo na to. Nabartag ka manan. Kwarta makin, di bakit? Pangaramatam iti kwarta. Di bakit? Tamagan na pala. Ang damang katagag Arak manan. Saan? Si Kamo. Kita man na kayo numakaw. Pangaramatam nga ron iti kwarta. Basta bakit? Di ba gasot lang? Ay, akwan. Nagbayad ak kami iti city services. Kan kabaybayad ko iti buwis ti balay kan lote. Nga. Naibos ba na? Apa yan? Naibosin tayo abang? Na, manumaala malaalak nga abang diti balay ngay. Kedua maala kwarto ti papaabangan ta diti balay. Mas dawak kami kang kabakait. Ang damot permit ang agpapabang. Di mo pailay pangato ti abang na gajay dua babae. A border tayo ti mayo sa kwartaw. Kaasi na nga rod. Amumot nga ulilan adamang dagiti nga agayam. Regular pa yun iti pagisulsuruan dahil saraya. Ewan
Ngam iso timang papaadali di kayam na. Simublat lang ang eskwela ni Violi. Ang eskwela pa'y lang kami. Bakit sanay? Apay ay apakibiyangam ika. Kasano aja pakibiyagan? Bakit? Kanagbasi mo lati abang na dito'y balay. Ay, awan na malugit na. Bakit? Ipangatumot ati abang na. Awan na ita asi-asi. Siyudo ko magit di ati masal ka na ta. Tagpada tang awan trabaho na. Nato, ay sumardang ka man. Kababain ng mga daka. Ay, pagbainam ko ba? Karbangam ti mangipangato iti abang na. Aniya? Tinawalpay kat kuma. Uray no nababa, basta dagab-abang iti 2 kwarto. No, pimanaw daga po iti kangato ti paabang mo. Ay, adadan nga awan na pulos ti kwartata. Ado, tiyag kasapulan iti pagabangan na. Asidag to'y balay ta, ti ta universidad. Bes, nakaturog kan? Saan pa'y? Sige, kasta na pala ang ngarod ti radyo. Di mo pa'y idipon. Wen, denggag pa'y ti paborito ng FM station. Nagpipintas ti music da. Wen ngarod. Kumabes, awan agbalbaliw ka data. No siya, saan kanto apulos amalipatan, bes? Patpat gan ka unaya kayam. Kasla, kabsatan ti pangibilbilang ken ka. Kasta akmat, adun dagiti nagdaldalanan ta. No anya ti masapol ti maysa, ipaay ti maysa. Sapay kuma, taaging gatong palbiag ta, ti kastoy apa nagtintinulong ta. Wen bes, dahita ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Bes, adday pudnukken ka. Ha? Anya dahita bes? Sorry, bes. Diyak kaya ti agilimod ken ka. Iso nga ibagakon ti agpayso. Ket sapay kumata maawatan na kiti da ito eh. Sorry nga inaklon kong tinabayagan nga agdatdaton kanya. Ha? Sorry, friend. Addatulagan ta. Asata la makinubyo no agpadan nga adda trabaho ta. Sorry. Diyak nakauray. Kagura na ka di. Sorry ha. Saan? Apay kumakagura ka? Ha? Agpayso. Saan nakakagura, friend? Saan? Apay kumaaguraan ka? Kat awan matdakas iti aramidem. Agpayso. Nawastuan kan iti edad. Saan kan nga ubing tapno paritakit din amakirelasyon? Oo, enangim. Adda saritaan ta, friend. Syaktiin mo na ang nangdadaon iti dayta atulagan ta. Okay lang dayta. Si kakit dimot. Karbangan tayo amin ti agayat kan paayat. Bes, anya na kinasayaat mo. Man nakaawat ka unay. Isu ama awatak dayta. Basta no anya ti pagragsakam at tuyak amang suporta kang ka, friend. Isu na lang ta. Anya, bes. Maikawa ak, friend. Addan nobyong. Amangan no. Napatpatagton jay nobyong ngam siya agayam mo. Ala. Dayta ti saan to ang mapasamak, bes. Mapukaw kunti amin. Basta saan asi kaagayam ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan ka met my best friend. No siya. Di naktupulos mauray ngagbalbaliw. No pa'y nagbasulakin kan. Tadyak tinumpal titulagan ta. Awan anyaman na. Tay ko nadagarod. Tao lang tayo. Girl, I need you. I need your love. My life. Anya na kinasayaat mo. Man nakaawat ka unay, bes. Iso ang maawatak data, bes. Basta no anya ti pagragsakam,
At tuyak amang suportahan ka. Iso na lang ta. Anya, bes? May kawa ak, friend. At dan nobyo. Ang mga no... Napatpatid ton, jay nobyo mga misya kagayam mo. Day tati saan to ang mapasamak, bes. Mapukaw kun to ti amin. Basta saan asika agayam ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan ka mat, my best friend. No siya, di naktupulos mauray nga agbalbaliw. No pa'y, nagbasulakin ka. Tadyak tinungpal titulagan ta. Awan an yaman na. Tay ko na tagaron. Tao lang tayo. Damadlaw ko, pare. Anya manan. Manipod at danom yan. Kanain ng tipagwapom. Eh, uy, inspirado ka niya, ha? Alna ka man. Ruganak manan ako na. Takit maganan. Bisin mula dayta. Sige, ala, mapadangaro din. Ah, Oh, ada tiks ko. ne, ang mga no GF dayta, kumain ka na ba? Wow! Umapalak, pre! Sana all! Sordo. Mapantaman langin. Sutil ka talaga. Maragsa ka na kalaan para king ka, si Kaman. Okay, thank you Ngamkas itin ako na. Hawisim ki, di nagkasar kayo na Awan pa dahil iti plano mi. Madanon to. Ato yung tibayad ko iti abang may itaabulan, nana. Agyaman na Angie. Sobramat na ito'y. Uy, nana. Nayon na kung ti abang mi. Taadamot yung trabaho. Nababaunay ti abang mi asing singirin nyo. Ikat sa anak mo't nagpampanayon balasang ko. Ay na, no anyaman timang mangyayukin ni tatayo anato. Ay di yung ikaskaso. Uy, nana. Di kayo matanagan. Amoy mo ti ugali na. Sumanao no kasi ang makainom. Ay, paspasensyaan nyo lakuman. Pudnumot nga min, nana. Nagbasit ti singirin nyo nga abang mi. Ay na, awan na ita. Kinapudno na. Mababain kami iti gayam ko. Yamin, adun ti na itultulong yu kada kami, nana. Kastala ang tibiyag ako nada balasang ko. Maawatak ti kasasaan yung agayam. Ken, oray ti kadwami nga agab-abang. Madlaw nga agimimon kada kami. Tapay kano ang nagdakkel ti singsingiran nyo nga abang da. Idinto tada kami kat basit laeng. Talaga matadakdakkel ti abang da. Tanalawlawang adayo ti kwarto nga babangan da. Ken, saan la aday ta? Maawatak ti kasasaan tiyo. Nana. Alam kiti da ito'y idulin mo. Alaan nyo, nana. Basit mo't laeng tinayon ko. Kwartayo day ta. Sigurado ka. Uy, nana. Kat, agyaman ak narod Kat na imbang mata, na regular kagaya man iti pagadalan ng pangisursurwam. Kasi ni Apo Diyos, nana. Nasaya at nukasta. Agan anos ka balasang ko. Nagasat ka ta nakastrik ka iti pagadalan ti gobyerno. Girl, I need you. I need your love. Adaman damagag, bes. Ano day ta, bes? Saan ka kumaama po, Ben, ha? Apa yan nagustuhan ni James? Umuna, nasingpat kan na anos. Maikatwa, man nakaawat. Kan maikatlo, syempre, pogi. Sana all. Nabayag ka din, anakad kadwam? Wino, nakukuyog mo day alalaki? Wan, agad-adalak pay laang idi. Napingat nga agaron kanya. Di wow. Kat no apayan ako na ka man nakaawat. Na anos ang naguray. Sigurado ka, anasingpat day jay. Amangan mat no italaang. Taado, ti kakasta lalaki itan, friend.
friend? Wen friend, saan ka unang agtalagan kwa na? Anya? Ti amom, nasingpat. Ngam singpat kitib lang gayang. Ngam inton na alad ang ti kay keta. Ang mga nagbaliw ton ti aplaw ti angin. Ala, saan mo't siguro, bes? Madlaw mo't anasingpot ni James. Kat, inyam amuna kan kadagiti dadakkel na. Saan pa'y? Kan, oray no ibaga na dayta. Saan ko paya kayat? Ha? Apay man? Saan na paya nakasaganan niya? Ti taom friend. Liklikam ti kanayon ang makikuyog itinubyong. Ta, amangan nung mailawan kayo. Ala, dayta, tila ibagbaga na. Malaksid ano talaga akayat mo ti makiasawa. Awan, mabalin ko. Friend, jak mabalin nga aramidan dayta. Aging ga asaan ka ang nakaturpos iti panagadal mo. Promise, bes. Agyaman ak friend. Saan ka ngagdanag? Ta saan amasayang ti bannog ken sakripisyo. Agyaman na, friend. Good luck kadata. Nanggap ka ba na yabakait? At ba rin igam mo a plato kang malokaw? Dita kwarto da Angie kan Viole. May marag. Nagpanigo ka ba rin ka na kwara? Taado mo tayo linutok amasida. Padigo ka la, padigaw. Doa sinula unay na ganyan a borders mo. Kain ka patiguan. Di ka mabutag sa o iti kastala kay. Di ka lamaasyan ka na ganyan babalasang. Isu na lang arudan, piman nagbibiyag, taulila damot na ademang. Nay, uray na naman. Anya? Apa isu na lang kaya tiawan na dakil na. Uray mo data. Natayan na gini dadakil ta. Aguli makaman di talak lakayan. Di mo amot di bagbagam. Nabartek ka pang gaminin ka. Ay, kastamlatan na ka na yun. Sak manan ti pangituro kami ti tope ka. Nagigday, paborito ang borders mo. Di magsasalitaan ta. Ay, mga kakit din. O anya, idasaran kaan. Imbag no at napaidasan mo abakan. Kano impadigom sa amin namin. Anya nga impadigo amin na sasawa mo. Ado, tilinutok. Danag buntay ha. Imbes ko mga isudat yung padigo ka na ta. Tanda trabaho na. Isuda mo ti padiguam. Ay na, nila ang Angie ti adda trabaho na. Salbagkit day. May ramraman na tao ng saksakripisyaw. Nagadukit ka sa umo na ya. Isumat, puno mo ti kurak sana ya. Di mo man pakibibiyangan dagi jay. Kasaan mo akab kabagyan, Ida? Siyamat lang tinangibagan iti na ita na. Saan mo akab kabagyan ita? Hangam, kastao na ti sayahat mo ka na kwara. Pagasan na ita. Imbesa sinata, impanegumkit din ka na kwara. Anak mo ay, uno ka anak kami na. Takasta titratom ko na kwara. Sumarden kan, lato. Saan kan nga sa oti kasta? Ang mga numangag na kapay. Kanya ko ba? Puno mati, magbaga ka nga. Huston! Idasaran kan tamangan kakitay. Sige. Agidasar ka nga ron at mangaldan. No kwarta lang tinapatagkan ka, siyaksaan. Para kanyak, adada apakaragsakak ti panang tulong ko, iti pada katao. Dumagas ka pa ya? Saanin? Tamang makita nakdi kayo mo. At pagsasawan nakili. Sana kasta ni Violi. Nasingpot na dya agayim ko. Yung amo ka kan ko, na. Saanin? Indon maminsanin. Sigurado ka? Di kan dumagas? Wen, next time ton. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak, ha? Okay. Bye. Love you. Love you too. Sauce, das pakay. Anya manan, deta sirsiri pag ditalaklakayan. Di may isa paborito ma border mo. Apay manan, asino ka dakwada? Ni Anjay.
Ada nang itulodkin ko na adikot, Chay. Anya? Uy, nasiputak. Sakbay adim saag, nagkastoy da. Ay, salbag kalaklakayan. Anya, dayta. Pagsabsabatan mo tiduatam mo daw sa paatid dugam ta subil mo? Ay, sus, nagkapoy ka na yung bakit. Naging nagagda. Anya? Ay! Umapal ka? Laklakayan. Sigurado abak ng dadya lalaki. Tadikot siya eh. Kat, anya kumaita. Ay, iso nga ingatong ti abang na. Anya, dayta man ang tibagam. Girl, I need you. I need your love. Pulos, ajak namnamaan, bes. Ti, anya, bes? Baknang, naka-wheels. Saan met? Saan atay nginginaon a kotse tay kotse na? Kan gagangan nga empleyado iti may sa aprebado a kumpanya dito syudad. Kasta ka di? Saan man ta na din magas dito eh? Mabain ka no ken ka, bes? Sino ti kabain na? Siya? Ken, amangan no sermonam ka no. Ada ka di panggapuak amang sermon kan kuana? Awam bakit di nga. Basta, mabain pa ila ka nung agpakita ken ka, bes. Anyan? Amo na nga men no kasano ti kinaklose ta iti tunggal maysa. Amo na ka di iti may papan iti family background mo. Wen? Awan tindimdimod ko ken kuana, bes. Kasta ka di? Inistoryak ti si Bubukal ana pasama. Nagbilib nga rin ka data. Manmano ka no ti agaya makas ka data. Madlaw ko ang naragsak kay ti BF mo. Sapay ko mataag na nayo na kasta. Dayta mo ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos, ren. Bes, Nulukod nak ni James. Tiyaklaan mo na niya ti pagbanagak. kunang mata na singpat. Iso nga ada yung nga rod ang mapasamag ti pagbupot nga. Sapay la kumabes. Good luck, bes. Ulitat, anyaman na pagragsakam, nakasagana ak amang suportakan ka. Thank you, bes. Talaga agayom ka, ah. Gamin pulos adi pinanawan. Anya ko matserbi iti nagkaduan ta. Saan ka matamadanagan, bes? Tulungan ka aginggat makaturpos ka. Anya di ko na mga ibagam, Bogs. Kuha pre, nakita ko ti picture ti kayan ayat mo. Oh, nakakita amat. Na-search ko ti Facebook ti kayan ayat mo. Anya? Ay na, talaga gaya man napintas si ka. Una. Kuha pare. Friend request mo ah. Kuha pre, mabainak sa? Pagbahin ang kumamot, si Kapay, tagdabain na. Joke lang ah. Agbalinto na kumarim na dyan. Anya? Siyempre, agumpari ta. Pari tinawag ta. Iso mari ko nam tumutan ah. Iti kayan ayat ko. Ay mo na niya. Pre, awang kadit kabsat na balasang da dyan? Sika talaga. Igaraw mo man ang tikin na sutil mo. Ang mga no, ada kaing ingas na kabsat na. Agmay-may sa lang nan, G. Sayang. Jay kayom na ah. Ngayon diyak pa'y nakita. Tupay kanayo ng istoryahan kanya. Gayam? May mayat no kabsat na pre. Tas sigurado ang napintas mo't laeng. Awan nga rod kapsat na. Ngambayam. Tadya ito kayim na tiyam amukin ka. Napintas nga tamot akas king kwa na. Diyak ka mo. Depende iti panagkita na ita. Ore ko na ka napintas. No, sana napintas king ka. Ay awan mabalin. Sa bagay, puno day ta. Depende iti tao day ta pre. Gusto ka. Taada napintas kanya. Gamiti sa bali. Saan? Wan pre, gusto ka. Ngam para kanya, saan ati akin roar alang ati kapatgan? Ngam kidi, ugali ti kang runaan.
Dahito iti balay mi. Dito'y gayam ti balayo. Wan. Naibag kayo pa'y adda balayo. Ngamta kami. Nagaburan idi naglandslide kapo iti bagyo. Basit la to'y balay mi. Tinapatag. Adda pag naadan nyo, asaan kayon nga gababang. Wan magkitiya. Nahinang agpaiso ti abang itan ti syudad. Pudno dayta. Adong aminan dagiti umay agnaed. Nangruna dagiti estudyante. Gayam, nyitikain mo. Coffee, tea, or juice? Anya? Oray anya, saan ka napili iti mainom? Arak kahit mo? Sika saanak naging inom iti arak kanya. Joke ko lang. Ayun no kahit mo, ada mo trade wine dita. Saanan. Okay nga rod. Mabit lang ha. Agtimpla kiti juice. Kaduan kan. Agawid akong James. Madam naman to. Itulad kanton. I love you, Angie. James, narakop nakmatan. I love you. Sorry ha. Jaksan masar ka ng diriknak. Diyos ko. Girl, I need you. I need your love. I can't forget you. Agawid akong James. Madam naman to. Itulad kanton. I love you, Angie. James, narakop nakmatan. I love you. Sorry, ngamjakon masar ka ng diriknak. Diyos ko. Ayahetan ka. Sikatiamin ko. Umunakan mauding ayat ko. Saan, James? Inturon na ka. Sorry. Diyak kaya ta mailawan. Sana pa'y anak kasagana para itiday tabanag. Among tiga po na. Angie. Sapay kuma. Tasaan aday ta ti panggapwam agumura kanya. Sapay kuma tamawatan nak. Duat kang runahan arason. No apay adyak pa'y kayat, James. Okay. Sorry, Matt. Lading itak. Ngam nailoyo sakit direk na. Sorry ha. Agi amanak. Nakiayan ayataken ka. Nga uray linabsing ko titulagan mi kan ni Violi. Kasta ka di. Ngem kuma. San mo't kan alumbos pa'y dita? San pa'y apanawan? Okay. Maikadwa. Apay, saan mo akayat anasinaw ti saklang mo iti altar? Ka? Saan ka din na makauray, James? Tilaan ka di bagi, tikal kalikagumam. Saan at tinasinaw apanagayat ko ken ka? Sorry. Kasi tinakunak. Nailoyo sa langit diriknak. Promise. Sana na maulit. Umampagsamot din na dyan, maestra. Ang damot kung ditulod kan ko na. Nakakutsipay. Ay, agtal na ka man. Inton ko ang manghagda ka dita. Awan bibiyang mo ditan. Ay, asawaan dan samot din ni Anjay. Ang paklangat ajay mga asawa kan ko na. Hanya ka din aya dita sumsumbro kiti utot mo alaklakayan. Apay akasamot din tilawlawata. Ay, masaukla ang mata. Ang baro ka tapay na jay. Abangan no, ang damot din asawa na. Anya? Ay sus. Sos, narigatan. Ay, bakit? Ano, ti maglukluko itan. Ibagada abaroda. Ang gayam, adan putot na. Anya? Kanukas na ti mapasabak. Ay, di pa kabit na laang mat niya Anjay.
Tipay kat agbalin akabit ta maestran. Ay, Kahit na- nakaadukan. Ay. Tay takot kami ti paglaingam. Nanyat makita am til pagturturungan ta panunot mo. Saan mo Adilanta, adula unay ta pa nagpampanunot mo alaklakayan. Sapay pasig ang negatibo na kita nga ibagbagam. Pasulaya mo tagtamag bakit? Agtamtamag aklaang ba? Saan ka ngagdamdamag no di ka tagpugpugto ka? Ikikami ti daka sa kay papanan dagiti makitkitam? Ang yakit tete ang bakit aya. Ang mukha, espesyal nga minda kije abambae ken kakay. Nga? Saan mo mo't akap-kapin ano na kije? Ay, hagtal na ka man. Ipakat mo man ang takin naman naging bubukod mo. Kakaasyak na giyay. Masya nakiti ka sa saada. Taawan ka bagyanda. Tanagaburan na nga ron iti landslide. DJ Pico. Aniya? Mas ladi mo amot ipakasaritan ti biyag namod. Isuasan nakadilawan no nababalawan no kasjay tratok ka na kwata. Girl, I need you. I need your love. Hello? Bes? Apay? Ayan mo, Bes. Rabina. Di ka di ba agawid? Ay, sorry. Jakmot na i-text ngagpayson. Ada gayam dito'y internet cafe. Ada i-research ko nga assignment ko. Ay, kastaya. O sige. Anya nga oras nga gawid ka ngay? Rabi into siguron. Mga pas 9. Ala, sige. Mabisinan ka ditan, Bes. Saan, Bes? Nagmerienda akitay. Kan, ada snack dito'y. Kasta ka di. Bes, rumor kami gayam ka ni James. Makilugan na katun nga gawin. Apagiso, malpas kan tumagtan. Tagasanda ka ditan. Sure. Thanks. Sige. Ag-text sakto no nalpasa kon. Naragsakan ni Violi iti imbagak. At least, dinan parikot pa iti pagluganan na. Una, Adayong basit ti pagnanaidan na kan delikado ang magmagnangag may-maysa no kastuya na rabii. apod no dayta. Di tayo alam mo, no maranaan na dagiti adik dita. James, sapsapulon na ka ni Bositay. Adan si baganakan ka. Ha? Mapangkanto nito opisina na. Wen, apagiso. Ado mo ti papirma aking kwa na. Ayun gayam. Nakita tayo in-upload mo ah. Sino di may sa akadwayo babae? Ni Violi, tigayim ni Angie Dayjay. Iso, tibag bagam best friend na. Wen, hindi lang kalman anam-amo kiti personal. Nagpintas. Agpadadaan na pintas itinubyam. Pare, mabalay. Ti, Mamunak mo ka na. kunang midi, kabsat ni Angie di sa pulim. Don't worry, pare. Ibagak to kin Angie. Sana all. Wow. Ore, sakto ti taya pare. Awisan tayo da ngagmerienda iti may sakadag iti sikat a restaurant iti La Trinidad, pre. Sure. Sige, mapanak iti opisina ni boss. Anya di ko nang, Bes? Inawis na ka ni James iti balayda? Wen, Bes. Nagnervyusak si ka. Apay? Awan dagiti naganak ken kwa na. Wen no, kabalay na. Anya? Kat, anya tinapasama? Awan nilimod ko ken ka, Bes. Iti ka adami jay. Kala at nga inarakop kan inagkanak. Anya? Nga agpating galangi jay, Bes. Nagyamanak. Tasana ka nagpailuyos itirik na ni James.
Anya? Agyaman tasaan anapukaw ti presensya ti panunot ko iti daydi agundaway. Induron ko, bes. Kat, nagpaitulod akon kankwana. Ang mga no sinubok na kalaang ni James. No kastaman ti panggap na awan mabalin ko. Saan pa yan nakasagana para iti dayta. Adda obligasyon ko ken ka, bes. Apay asyak ti pinanunot mo. Imbis at ipagragsakam. Naminsana na nagbasulak ken ka, bes. Sinalungasing ko titulagan ta. Awan kanyak dayjay. Maawatan ka. Ngam, ti kari, iso ti ropa, bes. Okay, agyaman ak unay. Napudno ka unay agayem. Kasta akmat, bes. Saan ko maasyak ti makalabot iti panagragsak mo? Di nakpakadanagan, bes. Napatpatag ti panaggayam ta, ngem ti anyaman na banag ti rabaw ti daga. Nga uray maisakripisyo ti pakasetnan ti puso? Nasana makauray ni James, awan mabalin ko. Saan ngagsakit tinakam ko? Simbangput kamat gaya man, Viole. Wen, auntie. Adaman damagak balasang ko. Saan mo kumatagidaksan? Anya day siya, auntie? Pudno ka di nga andan ka ayan-ayat ti gaya mo? Ay, kunak noon niya itayan, tindamagan niyo, auntie. Kaya't ko lang maamuhan. Di mo kumaibaga nga da parikot. Kanayon lang amin nga itulod dyan nakakutsikat. Awan anyaman na, auntie. Kaayan-ayat ni Angie ni James. Kasta aya. Ay, tila pa kibibi angak matan ka. Kuwang amin. Concernak lang amin kada kayo. Saan kayo nasabsabalikan niya? Maawatan da kayo, auntie. Agyaman kami di pa nangisakit yung kada kami. Pasensya kayhon. Nadamag ko laang matbalasan ko. Uwin, auntie. Awan pare ko. Taga ano nga Genobio na. Pada nakadimot laabang isursuraw? Ay, saan, auntie? Empleyado iti pribado a kumpanya. Sa bagay, nahustuan mo iti edad. Nay, agad-adal ka pa'y matlaang. Biule. Uwin nga ron, auntie. Masapul ang makaturpusa. Alakat ipasnak mo ati agadal. Tuladam dya kayam mo. Sala na kinubyo, iti nakalpasan, iti panagadal na. Kan, nakasarak, iti trabaho na. Dayta ti pagbilibak iti gayam ko, auntie. Ti kinapudno na. Nabayag ang nagaram kan kuan ni James. Agad-adal pa ila idi. Ngam, inaklonan. Uy, auntie. Naanos mo't nga ron aday dyan lalaki. Uy, auntie. Barang di nantulog kun ti gayam ko. Ay, katuwan mo't Amo, da kayo iti gayam mo ti mapampanunot ko no dato nga. Ha? Apa yan, auntie? Kasanong tungat at numakiasawa kayo ngagpadpada. Di kabilitan nagsina kayo. Sapay ko ma, tadin tumapasamak data. Ay sus, posible ang mapasamak ti kasta. Malaksid agbakbakit kayo nga balasang itigayim mo. Ante. Katuwad. Siyempre, numakiasawa kanton, hiyawid na ka, ti mga asawa kan ka. Kastamad, ken ko na. Awan may isungbat ko, auntie. Basta ti mo. Saan kami itong agsina itigayim ko? Dayawag ti kinapudno yung agayim. Agasam dayta. Imo na pinagadal mo. Aging ga iti nakaturpos sa kalpasan na. Idi nakabirok iti panggadan. Si kamat ita ti pagadadalan na. Agpada kami ngamin iti kasasaad iti biyag, auntie. Ay na. Manmano ti kasta. Katkas iti nakunak. Dayawag ti kinasaya at tilinangan yung agpadpada. Abak yu pa'y ti pudpud nung agkapsat. Kan abakan nyo pa'y ti agkapsat. Tano da duma. Ado ti agkakapsat adi agkikinnaawatan. Girl, I need you. I need your love.
Naibaga ni Angie, kasing oras si dismissal mo. Baga na ada kasing ka. Ala, kababainan. Sinukunak pa yan. Umayak mo't lang nga boarding house yo. Anda kinatang ko apang rabyan tayo. Nagitik out taklangan iti restaurant. Anya? Kababainan. Awan rumba nga pagdanagan. Awan anyaman na dito eh. O sige, mapantan. Kumusta mo ti panagatal mo? Okay lang, Mat. Barang makaturpusak, Mat. Kayam day ta. Si Kapay. Uwan, ngam. Mabain akong kini Angie. Ni, apay mo. Nibaga na ti amin ng kanyak, may papan ka na kayo. Uwan ang mga no siyak to tilapad iti ragsakyo. Anya? Imbes nga agasawa kayon, wino agkasar kayo kuman. San pa'y mabalinta? Pampanunutan na titulagan mi. Anya? Naibagak mat itigayim ko, asaan asyak tilapad. San ka ngagdanag? Maawatak ti sitwasyon yung agayam. Nini. Apa yan? Madin sabot ang tilugan ko. Nagintapatan. Apa yan ay? Sakit adayo ti talyir dito eh. Apa yan? Salbag dati aluganin, kababayin pa kit din. Nairna pa kit din na nakalugan ka sa nagdadaan. Pasensyakan, Bioli. Kababain. Naranapay mo ta nagpalya tilugan ko. Bad trip na dialogan. Wala, napasubo ka na nagnag na. Okay lang. Anya nga ron. Ang mga nukayat nanti masukatan. Kumangarod ang awan mo't budget. Sige. Dito hindi pagurayan tayo iti taxi. Sige, James. Ako! Tiyawanan ba inaman diptot? Hay! Hay! Salbag ka! Manitap! Diyos ko! James! Aganad ka! Bes, sa dino ka din kayan nyo. Nasukon na ka ni James? One best, ngam adda aberya. Ha? Anya nga berya? Nadadaal ti kotse ni James kat indagas min iti talyer. Bigat dan to kanon nga aramidan. Anya? Agur-uray kami iti taksi itay. Kat adda nang sembarot iti bag ko. Anya? Ngam nakamatan ni James. Adda kami ita dito'y police station, Bes. Ay, Diyos ko. Okay kayo lang, Bes? One Bes. Orayan mi laang ama i-blatter ti amin. O sige, aganad kayo nga rod, Bes, ha? Bye. Ay, nayong paglangan. Tawan tida ka sa napasamak kadakwada. Hanggang, kasanon nun nairobo ni James. Girl, I need you. I need your love. Take your place deep within, forever in my heart. Anya nga, Beria? Naglukot ti kotse ni James. Indagas min iti talyer. Bigat dan to kanon nga aramidan. Anya? Agur-uray kami iti taksi itay. Kat adda nang sikdot iti bag ko. Anya? Nakamata ni James. Adda kami ita dito yung police station. Diyos ko. Okay kayo lang? One friend, urayan mi laang ama i-blatter ti amin. Sige. Aganad kayo nga rod. Bye, Bes. Tayong paglangan. Tawan dakdak sa napasamak kadakwada. Kasanon na nairobo ni James. Anya ti ko ng pare, nagloko tilugan mo? Wan pare. Sa pangasim man, tasukunan na kabigat. Una,
Ure kat malabsak mat ti balayo. Nakapapain ba'y kiting kini Violi? Tisod katwak. Anya? Jesus! Pagrig po nung sa amot ng dagiti agayam pare. Uy, sana. Anya pagring punan mo tingi pagpagam. Pinadagas niya ang G, di kayim na. Kunak no agawan nakpay man. Diyan ito nasasa ko. Sa anak mo dakas na kayim mo. Rabak ko lang mat pare, si Kamat. Adak pa lang dito boarding house na. Sige Pards, saya atam ha? Sa'yo atong ka dyan. O sige pare, bye. Bye. Ngam saan nga umatay o kasta ti mapasamak. Nataar ni James. Kat anya ti amok no agkursonada mo tayo jay abyo di kinkuhana. Madanaga na kita yan. Uray siya ka. Kasano no adda armas ti snatcher? Nya kay lagit din. Awan day jay. Kakaisuna nga dahat basit amo kiti self-defense. Siyempre, madanaga naklata ha. Kung naklanuan yan, tinapasamak kada kayo. Ay, pinagdanagda ka. Awan ang bain nga min tayo aman nipdot. Tinaktak na kami, friend. Tiya mo na siguro, kat adda awit mo adakkel agatan. Tanapintas tibag mo. Malas na, tawan. Ganabon na Natiliw lang nga ruden. Awan pa'y naala na. Isupay kan naimbaglaang tada superhero akadwa. Oo. Kanya ta superhero itan. San mat Pudnomat, nagpardas ka ngagtaray. Karatista ka pa'y gayam. Niyan. Unay mo tapan ang idayaw mo kanya kon Violi. Mamati akto lang atan. Thank you manan bayaw. Ha? Oh, mandaytan ipag. Ay naku. Nangagpaypay sumat ka no. Agpay sumat. Ket maawatan ka itan, Angie. No apay atunggal kaduam ni James, ket kampanteng-kampante ka. Anya? Wanmat ngamin. Secured ka iti kaayan-ayat mo. Anya? Di mo baybay antigayem ko, abayaw. Talaga mat. Urisan mong ibaga. Saan ko abaybay antipoon ti biyag ko, kan kirid ko. Kanumat. No adala ang daakos ang mapasamak kan kwa na bayaw. Agsumbat ka kanya. Anyan. Awan pagdanagam ko na kumet. Saan kunto abaybay anti kayo mo? Nakasaganak amang isalda iti biyag ko para kinkwana. Di wow. Sana all. Anya nga talaga ito yadwa. Promise. Saan ko asamiran ni patay para kinkwana. Nangag mo bes. Iso anagasat ka unay. Iso adi mo matap-apaan kan isuksukat ni James ha. Girl, I need you. I need your love. Nakapanawan ni James, bes. Naggasat ka talaga kinkwana. Agpaiso? Wan. At nga tapay kabsat na? Apay ti kapsat na. Wano, kasinsin ako ma. Anya? Magkaayan-ayatak mo't siguro no at dapay kas kini James. Ha? Ngalan, ag-picture naman pay. Bes? Sakbay ang maturog ta. Sige. Ala. Ag-post kan. Okay. 1, 2, 3. Smile! Grabe ilang arudan. Agsel-selfie tapay laang. Ay nga ron. Ngam sigot mo takas ti aramid ta. Nadatan dito'y kamata. San ka di? Unmet kat di Nan, kita man. Wow! Talaga nagpinta sa kanya. Hay! Imbagkat na tibukod na tugaw. Pudno mo ta. Napintasak mo ta talaga. Napimpintas ka. Share mo lang. Ngam, awan napimpintas ka data. Agpadata napintas, bes. Anya? Sus! Sana all! Agduma talang ngamin iti beauty.
Alawanan. Kumusta kayo ti panagadal mo? Okay, asaan? At ngamin regrigat na. Ikarigatak. Dandanikan agturpos, bes. Wen bes, makatawon laangan. Agturpusak ton. O sige, lalaingam. Tano makalpas ka. Tulungan ka ang makastrek iti pagisuruam. Ngam, nasken nga ipasam ti let exams. Ikarigatak bes. Tapno saan ang masayang ti sakripisyo. Ay, apay nga mina kinamaestra ti inala makurso. Kat imbag akmat anarigat ti trabaho akas teacher. Isumot nga min at talaga ti kayat ko nga adalan. Amo ma, agbabawi ak anangalay ti dayta a kurso idi. Awan ti maramidak, adaditan. Iso panindiga ako na. Awan ti narigat bes. No porsigido ka ang mga ramid kan mang tunoy. Sa bagay mo kiti ha. Idi pa'y laubingak. Kastanti kayat ko apagbalinan. Ala, sapay ko mga rod tamaanusam to ti agisuro akas kanyak. Maanusak bes. Makapabakot ngamin ti agisuro no maminsan. Nang runa no pasig awulwal na kiti pupils mo. Naano sakmet iti ubing. Uray pa'y nga takasanon ti kinawalwal da. Diyak tumauma amang isuro kadakwada. Sapay la kumaabes. Basta siya. Love ko da ito'y akorso. Kat magagaran akong nga gisuro, friend. Ala, sapay ko mga rod, takas ta nga agpaiso. Maturog kan. Masapa pa'y ti klase minton bigat. Ag-review akpay. Umuna kalatan. Sumaruno akton. Adak dito'y restaurant na paborito ta bes. Nakapila. Kasta ka di? O sige, ano sa nga rod? Taaglan sa kundi ti school. Sige bes, enjoy. Okay, likewise bes. Bye. Mabisina ko. Gumatang aklangan iti apple pie ken pineapple juice. Taisun ti pangaldawa. Itay pa'y asumanig ang tekaduak ang nakapila. Sapay, kita kanya. Agpapansin samot. Aray, mabay ka di ba? Oh, James. Violi, ada ka mat kayam dito eh. Ag-dine-in ka? Kumangarod. Pare, ilak amon ni Violi ha. Okay pare. Umay ka Violi, babantag ko gawin. Urayin tan, itilamisaan ni Bogs. Pare, ilak amo mo nuwain. One parts, no problem. Isumot la pamilya ti rubam kanya. Ta nakikita ka ni TFT. Makikita kami dagiti ipopos ni James aladawan nyo iti nobyana. Kasta ka di? Uwan nga rod. Mabait lang ha. Ada text message ko. Sigurado ni Angela itan parts. Kumain ka na ba? Huwag kang magpapagutom ha. Sana all. Sordo ka talaga. Pudnumot. Dagasunnak numalum wait kita. Ay, Violi. Pasensya mo ti kayim ko ha. Numero 1 asutil da ita. Sana all. Nay, damo tawag kon. Di mo nga min in text back adago. Si sungay mawagan pare. Miss na kita. Bakit wala ka pang text back? Talna ka man. Ni boss da ito yan ya. Talna ka man. Hello boss. Girl, I need you. I need your love. Nagbayag matan ni James ang makisarita kini boss. Hindi nga tabos yo. Weno ni Angie. Wankat nga taa. Amo matagitan. Siyempre,
Lunch break ni Angie iti pagadalan da. Wala. Nag-asa tigayam ko itigayam mo. Nagasa? Pag ko na amat ang nagasa. Napintas, kan may sa professional. Kan amok anapudno kini James. Ni James ti damo nga ayat ni Angie. Sapay la kumata saan matalok ko ni James. Adayo nga nami doon tayo tigayam ko. Tauray tigayam mo. Ni Angie, ti first love na. Agpaiso? Kasladyak mamati adi pa'y naadaan iti kaayan-ayat idi. Actually, nabayag kami ngagkabarkada. Edi pa ila high school. Aging gay ti college. Ken naadaan kami ti trabaho. Talaga? Kastamot ka bayag ti panagkadwayo? Juan Bioli. Walang iwanan na talaga. Abak may pitag kabsat Oh, really? At nga ron mang sutsutil kada kami. Sino kano kada kami tilalaki winubakla. Anya? Ang mga no damat nga agpaiso ti kasta kada kayo. Ay, awan Kinapod na. Nabayag kami nga gayam kini James. Kahit nasa on, amumin ti tunggal maysa. Sige, mangantan. Mangkala nga. Unata na mangan. Sige, mangantan. Nalpasa ko na. Agi subsubo ak bayat ti panagistorya. At dapay ngamin klasik no madamdama. Bioli. Adaman damagay. Ngam bit personal daytoy. Anya dayta? No addan kaayan-ayat ko? Awan pay. Amom, akas na tinabaga. Kasta kayo matalalaki. Dayta ti damo adamagin nyo. Ni, nag-on-sentimental tilay pati maako nada Amok matakasta kayo. Okay. Bioli. Naggasat ba't ng tagbalin anobyo? Pag kunamat ngay. Anya ko mati paggasatan na kanya. Napintas ka ngamin. Saan daan napintas? Nakapinpintas. Anya? Saan kalagayam asutil? Nalaing kapay gayam amang bola. Timang pasablog. Bioli, apudno na rabak ka. Ngam saan arabak tinaibaga? Anya? Wen, pudno ti bagbagak. Nakapinpintas ka. Nagahasat ti agbalin anobyo. Siguro, dagiti agdat-daton king kanya. Obvious ba? Sana all. Ay, sorry. Naipigsak mo't din nagkatawa. Ay, sorry mat. Tila, madamdamag kon. Kat damo tapay lang anagama mo. Mas daawak. Okay lang. Amok mo't arabak amin nga imbagam kanya. Amo ka di nakpatyan kadagiti na ibagak. Ngam okay lang. Anya? Bioli, mabal na maala ti cellphone number mo. Kaya't ko kumati makisinangad king ka. Sus, awanan inalamon at dapay kat number ko. Anya? Nangaw ko magaya man niya. Sorry, rabak ko lang mat. So, mabalin? Sure. Sige day talagayam. Iyag mo ta cellphone mo. I-type ko ti number ko. Thank you, Bioli. Ala, kung di bagyo ita bulan. Di mo nipabigat ka sa pula ko na yan. Wen, mabait lang tata sumra kayo pa ya? Ay, isa na yun, nagdadarasak. Mabait lang nga ron. Tala, ti wallet ko tata. Ipangatumin ti abang yuwan. Nayuna may tilimagasot ti abang yaw. Ikalagpain. Nagdawat kay tinayon ti abang da Angie? Nasaya at ayati kastangar aramidam. Ay, panawan mo tin atap nagsubalda. Anya? Wan, subadan damit ati kinasaya at takadakwada. Tinultulungan tamad ida. Pinadpadigwam ida. Adayamat na sayat nga inaramid mo para katakwada. Agraraman ka mo talaklakayan. Nagalas si aramid mo. Ayan ti kwarta ha. Ayan na. No kasta, nagdatonan kin ni Bogs. Wen bes, saan ko nga ron anam namaan? Inaklon mon. Saan pa? Nagbiit mo tan ngay.
Kaslang mo't lagbibisid launayin iti boyfriend na. Agad-agad? Sus! Sana all! Di, saan pa'y? Kaya't nasa wan, ada posibilidad na nga aklonem to. Oh, adamot panagayat mo kenkwana. Saan ko pa'y amasumbatan day tabes? Kinapod no na. Kasla nga awan mariknak, ana idumduma para kiniboks. Anya? Adakin ka day kano aklonem. Ngam, ti ko mapanagadal mo ti unaam, ha? Bes, Ijam ko mapailaang ti makinobyo, bes. Tapno sana madadaol ti konsentrasyon mo nga agadal. Wen, don't worry, Bes. Jak tumalipatan ti nagkinariyanta. Tauray na kiayan-ayat kan, ta nakaturpos ka maten. Bes? Ulitat, saan ama sayang mati sakripisyong kanyak? Promise, Bes! James, mabitlaan. Nag-text ni Bewley. Ha? Ada ka no pa'y laang ijay town? Basta ka di? Itay ka no pa'y nga gururay iti taxi. Ngamawan maluganan na. Pasig ka no na punno. Di nasayat. Suko naklangin. Okay ka dilangkin ka? Wala. Sige. Suko nagnaro din ni Viola Higi Plaza. Alaman nga rod. Ala, kababain pa'y kit din. Hindi ko mamati pagbain na. Si kakit di. Sige, mapanakon. Talaga adyak makontak ti cellphone ni James. Nalobat nga ta. Ti cellphone ni Viola. Agri-ring di na matsumbatan. Ay, madanagan-ak. Nya torasen. Ang mga nanyamot din tinapasamak kadakwada. Girl, I need you. I need your love. Need your love each moment of my life. Talaga adyak makontak ti cellphone ni James. Nalobat nga ta. Ti cellphone ni Beauty. Agri-ring ang di na matsumpatan. Matanagan ak. Anya torasan. Mga lonyamot din tinapasamak kadakwada. Awagak manan ni Beauty. Awan na talaga. Di na sumbatan. Di na nga tamang manggagtiawag ko. O ano? Paawid na nga tan. Sabay ko matakas ng hapay so. Anya matang tinapasamak ka dagit idwa. Apay nga wan damatan. Ada nagsartungalugan iti batok. Isuda siguro day ta. Sabay ko matay sudan. Bes? Uy, apay nga ita ka lang. Ayan ni James. Kwa, nagtaksi ako na nagawid. Nadadaan man ang tinugan ni James. Anya? Ala, umikan. Ay, apay nga karadadaal no aglugan ka. Nagbati ni James si J. Auto Shop. Bambantayan na tilugan na ang matartarimaan. Ah? Ay, naimbag man. Tada pala open a shop iti kastoy nga oras. 24 hours samat day dya a shop, bes. Sige, tagsukatak biit. Ituloy mo ti maturog. Sorry, iti disturbo. Kinapudno na. Sana pa'y nakaturog, bes. Inururay ka. Kasta ka di? Pasensya kan, bes. Naturog ka kumalatan Ay, kasano ang makaturog ak. Nagdanda nagakmet. Sorry, bes. Nakasilent ti cellphone ko. Jack nang nagtiawag mo. Kat ni James, talaga ka di naka-off ti cellphone na? Jack mo.
Kasla na ibaga na empty battery. Kasta ka di. Ngala, maturog kan. O sige, nga mangan ka pa ya. Wen bes, agsukatak biit. Kan agarami dakpay iti report ko. James. Hello, honey? Hello? At ako tingmin mo sa bado. I-treat na kami ni boss. Sumunod ka? Ha? Ay, kuha. Adamot na iran na a seminar ko iti dayta nga aldaw iti Bagyo. Anya? Pasensya ka na, ha? Okay na. Mawatak. Amo ka maawatan na. Of course. Sige nga ron. Ituloy ko pa ito aramida. Bye. Bye. Amo ka nasakit tinakam na kanya. Ingam, sana mabalin asa anak mo't adumar ay iti seminar. Siyak ti imbaon ti principal kan masapol at trabaho nga umuna sakbay tilang ay. Amok mo't kiti maawatan na ti James. Ngam no di nak maawatan. Addaken ko na daytan. Pare, Kasanoitan parts. No sana sumurot ni Angie. Saan mat sumurot ni Violet iti outing tayo? sigurado na ita. Mabalin mo man nga awisin ni Violi. Mapainak sa parts. Bayaan siya timang ibaga. Awisik para kin ka. Sana all. Sige man nga rod parts. Barang ijeton ti pangaklunan na kanya. Sana wala talaga. No aklunan nak, ag-blow out tak para eh. Aniyan? Awan. Agpada na napintas, dagiti nobya ta, nukwa. Di ka pa'y lamang namnama. Nasaksakit na mapaay ka. Awan dakas na timang namnama parts. Ngam saan mo unay anam naman? Laglagi pa agar arim ka pa'y lang kang kuwana. Nya kamatan. Kasla si kapay best friend ko timang upay kanya. Saan nga iti dayta? Narigat tinalabos sa panang namnaman maminsan. Parts. Tanong babae ka, nasakit nga klunan. Basta, dakkel tinamnamak nga klunan ni Violet ti ayat ko. Nagsayatan ngayon kasta. Parts, ipagamot ka ni Angie ah. Tulungan na. Please. Sige. Ibagak to kang kuwana. Girl, I need you. I need your Anyaman ng tikit kita ta nakatatidog man ng tatangad mo. Takasin bakit? Te, Pagkamtuman na gatay dua ababay aborders mo. apay manen aya. Paritam idang agpastrag italalaki dito balay. Taapay. Anya ko matipakibyangan ta iti day takat agbaybayad damot iti abang da. Sa nga ili da nga road, di dakat pastrikaan. Ayaw na ikan. Iparit ko nga round. Hindi damaw, nagululi magkakalaang. Pinalabas ka, di ka nayon nga isa sa rongkar na ya anubyo ni Anje dito'y balay. Ang amita, tuwa damot tan. Ura ni Biulay, at damot nubyuran. Agar aram kano pay laang dayjay. Saan na pay anubyo? Imposible ah. Anya ko matipakibiyangam ayak kadakwada. Kun may isa, at damot nakamdan, amudan, tinasayaat. Ay, sao si Esther aya. Ang mga luan dantukit din agbukiran ti pusig nandita. Anyaman day ta asasawa mo? Puutem ti kunak bakay. No di da maalwadan at da agbugi dita. Tatsyag, asaan to mailawan da kita aborder ta. Di ka madanagan. Kun uray pay. Anyat pakibiyanga baya. Sana na ti pampanunutag. Di uray man agsikog da balasang. Awan pakibiyanga kadakwana. Oh, mutlagayam. Saan nagato ti sao? Basta jak kayat. At ito'y ti pagaramidan da iti kalukwan. Tamalas ti kasta. Malasan da kato'y malayag.
Aniya? Ba, nagadyak mati palubos Ijay ruar ti pagampangan da. Saan kat adito'y balay ta? Unay katikas taa sa umot. Nakasingsing pat daan dyan kan biolay. Kasta kati ibagbagamaw. Kagpay sumot ti ibagbagak. Basta ibagam to ti imbagak. No saan dangag tung paliti kayat ko? Nasaysaya at lano pumanaw daan. Anya? Ay, saan ko akayata pumanaw da? Di ka lang mabain. Nakasingsing pat da border. Anya kumatpanggap pa kamang papanaw. Awan, makunak kadakwa. Nadayaw da. Nadayaw. Ti makunak. Saan mo ngon unaan dagiti pasamak? Kan saan mo akad ngan ti may sa atao? Tamadi ti kasta. Panagaawid manen. Urnusak meten dagiti adda iti rabaw ti lamsan ko. Agawid ak meten. Makaikawa. Awan ni James mang sukon kanyak. Kumusta nga tanti outing da? Si Morot ni Violi. Ngam. Awamot kiti pagdanagak. Amo ka saan damot abaybay anti best friend ko. Adamot ijay ni James. Kan. Agtalagak matkit di kan ni Violi. Oh, dito'y Pipard. Shot. Alright, thank you, Bards. Nabartagan ni Bogs James. Di mo nikan, iti inuman na. Kabalan na dito. Oh, saan ka di pare? Kabalan pa eh. Talaga mo. Kabala ko. Sige. Gitam? Oo, kung ba iti basa mo. Alala. Oray lang kidaman iti nakara bartag na. Kabalan na pa eh. Agsong bato pa eh. Oh, pare dito eh. Oh. Sige, shot mo. Nakaturugan. Nga rod. Talaga ka di asaan tayo maagawi dita? Saan? Nabartag ti driver. Masapatay ko na lang inton bigat ngagbiyahe, Bioli. Sus, kasanon ni Angie. Anya ti irason ko kenkuana. Oh? Nag-text nga minitay. Kat damdamagan na no anya nga oras tayo nga agawid. Saan ka no ang makaawid da Violi? Tanabartot ti driver da. Maturog dan iti cottage nga inalada. Ay, nag-text mo't ni Bogs. Kat saan da ka no abaybayan ni Violi? Saan ko amawatan ti pagig? Madanagan na katsak mawatan. Sabagay, amukmat adi aginom ni Violi. Tadyak pa napuutan nga iminom itinasanger. Nga uray beer ko malaang. Kat ni James. Amangan no iso tinabartag. Tanasakit tinagam na asa anak kasurot. Kan namin adun nga inawis na. Ngam sa anak kasurot. Aday ta. Di nakmanlain text bano inawagan. Biso ko matikang runaan amang ibaga. Asaan da ang makaawin. Hingam. Kaslaawan anyaman na kinkwana. Girl, I need you. I need your love. Bioli, nakaturungan na kiti kakatwata. Uwan nga Rod. Ngam, aging inom ka pailaan. Talaga ka niya di nagpagusto na uminom? O rekit light beer mo't lang dito eh. Sa anak pa'y nga mininom iti kasta. Iso ka ro daramanam. Alamat na na. Saan ka nagtanag?
Saan kong ipagbagay ti kayo mo? Alaman langan. Ramanak tapno maibos daytan ket maturugtan. Oh, wow. Kasta. Sige. Tata na kabuti. Minum ay. Nagpait. Talaga kasta lang dadamo. Nayunan pa eh. Saan ko akayat tiraman na? Sige pa, ora kitaan. Mayat to no madamdama dayta. Oh, anya ti Mariknan. Saan ka diya mayat? Medyo kasla maulaw sa amatan. Sus, may sagad kagudulang tinay mo. Ipinadas ko ti iminom iti nasangar. Wenno beer. Kasta lang no damo niya ka na. James, ti ibak. Among Violin, nagpintas ka na. Oray ko rin dumdum ti bumilya ti daya poste. Agminar mo di kinapintas mo ka. So, please, Violin. James, please. Saan? Violin. James, saan? Ay, nasim, bakit tisikot ko naglaba? Nagrikat-lakat na talaga ti bumakatan na ya. Ni, tinsamat lugan ti nobyo ni Angie dahi dyan nagsarting ti batog. Isungag pa iso. Apay nga imay katrimbar mo ni Angie anang isuraw. Hindi dyan. Nagturungan iti kwarto da Angie. Di na nga taam mo na paano nang isuro ni Angie. Sa bagay, ang damat kiti ni Violi, madanon na dita Agtimpla, magpakid iti kapik. Ay, naimbag ka ni nato Naimbag tawan ni nato. Sigurado, andamanan maibagana nung nakita na napandita ti kaayan-ayat ni Angie. Violi, agsangsangit ka? Abay agsangsangit ka, nakaarakop kanyak, friend. Awan, friend. Malagip mo man ang tinapalabasan niya. Friend. Malala. Maturog ka kitin, rabiin. Ala, maturog tan. Idipo mo ta cellphone mo. Kinanatan, friend. Sorry. Naisturbo ka. Sige, ituloy mo ti maturog, bes. Wen, maturog tan. Nupay narigat, bes. Nasken nga awaten tan tinapasamak iti pamilya ta ini. Un, bes. Tahuray anya pa'y ti aramiden ta. Saanen ang maisubli pa iti biyag, dagiti ipatpateg ta iti biyag. Bogs, yung kasukuran ni Violi, mangantay tirwar. Anya? Masadotak kumarumarita pare. Anya? Jesus, di kagsarod-sadot. No kahit maamagunod ti ayat na. Di nakmat lang amin naklunanan pare. Di naksamat kahit ni Violi. Di ka maupay. Adadang ipakitam kit di ti kinaanos mong agaram king kuana. Kitam, no di matinagan tirik na nakin ka. Girl, I need you. I need your love. The memories shared together kept that love alive. Yung kasukuran ni Violi, tayong mga nitirwara. Anya? Masadotak kumarumarita pare. Anya?
Ay sus, di kag sadot. No kahit mamagunod ti ayat ni Violi. Tinangmat lang kami na naklunan pare. Tinaksamot kayat ni Bioli. Di ka maupay. Adadaki ding ipakitam ti kinaanos mo nga garam king kwana. O kitaham no di matnagan ti riknanaking ka. Among pare, natamnay ti panakilangan na kanya. Anya? Adayo sa tirik na kanya. Amang ano, damot sa balya kayat na. Bueno, awan kanyak ti sapsapulan na at ipo ti lalaki. Anya kalagid din na ya. Naglaka ka maup-upay ako na. Madlaw ko mat, no adanam na making kuana, when no awan. Ay susawaan ti adupay arason. Dakasan takid din. Ala, nabartagan ni boss. Idong na kan agurok pa yan. Niyagad na ito yung tao ngagpaiso na yan. Kasta na ka diya talaga. Tunggal mabartag. Maturog adagosan. Nalakang amin na mabarbarte. Sana kas kanya. Adumot nga amang ti ininom nangam si ka. Saan mo ta? Katsi ka, gusto ka din ti botilya ti light beer nga ininom mo. Gusto nan. Narigat nung maulawak. Amang ano madlaw ni Angie. Kababain. Mawatan day di ay si kakit. Gusto nan James. Sige. Inumom ta na batbati. Tama pantayon. Kasano ni Bogs? Dodori. Itulod tayo ti pagnanaadanda. Kalpasan na. Itulod ka matan. Ita. Eat all you can. Syakti tayo ita. Agyamanak man ng James ha. Nakasaysaya at kayo amin kanya. Agyamanak iti ado a sakripisyo yo. Ala, rugyan tayo marunan ti mga mapisira ko na. Okay nga Rod, let's eat. Okay, ngamsakbay na. Agpray tayo pa'y. Excuse me, Violi? Ni. Apa yan? Apa ni Violi? Anyat na pasamak kang kuwanan. Mabalin ka di, Violi? Ibagam ti pagsangsangitan? Itay ka pa yung sumanangit. Ngam di mo ibaga ti parikot mo. Bes. Agsao ka kuma. Please, di na kumamot pagdanagan, Bes. Apay, anya ka di ti parikot mo. Ibagam kuma. Tabarang makatulong nga amang sulbar. Makawanin na kumabes. Nagdakkel ti basol ko kan ka. Apay, anya ti basol mo kanya? Nailaw anak lang. Diyak nalabanan tiriknak. Sorry. Idiretsyon kuman. Masikuga. Anya nga, Rod? Adaditan, Bes. Awanan ti mabalinta. Taripatuem ti sikong mo. Ket masapol nga agkasar kayon iti nobyom. Apay akayat nakakasarita. Kan dito'y pay parke, Anje. Ada ka di parikot joy, tigayam ka? Awan, Bogs. Ngam tigayem ko tiyata parikot na. Ha? Anya ti parikot na? Masikugan ni Violi. Ket nasken nga itakder mo, Bogs. Ha? Kasano na pasamak na ita? Di mo ibaga nga awan nasasauna ken ka. Isu arumbang laeng itakder mo tiddayaw na. Anya? Kasano na pasamak ti kasta? Kat saan kami mo't nga agayan-ayan? Anya?
Asino nga ron ti ama ti sikog na? Girl, I need you. I need your love. Ne, pre. Sa balit ti mapalpalikukin ka. Nakaununag ti sinaay mo. Ken saan ka matagtagari? Kalpasan na. Kanayon ti inom mo ah. Danggayan nakbagas. Saan mo nadamakin? Ada ka di pare kutyokin ni Angie? Unak mo't nga uminom ka. Danggayan na. Kaniya ka na yan. Aywan gaya. Ada na ibaga kanyak na Angie. Ket takigtuta. Nyari ta. Masigug ka no ni Bioli. Niya. Agpudno ka man kanyak, Violi. No saan anibogs ti ama ti sikog mo? Asino? Asino ti ama na? Ni James. Aniya? Awanan ka itibain! Pakawanan ako ba? Nailaw anak. Nagbasulakan ka. Traidor! Danggan na ko ma. Agmalawakakan ka. Traidor ka! Diyos ko. Isurot ak tinumbang aramida. Tapno maawatan kan mapakawan na tagahiyam ko. Makita, Mister. Pimalso din magkakinikan ka. Nyak mat maawatan no nyat napasamak. Karampang nakit dia. Nato, tangiwat mo. Di naklapdan, tapod no ti bagbagak. Ni Anjay tinubia. Ni Biuli mo ti masikaw. Ay, sana ula ko nada. Anya, tulad ka dita sana all. Ay, Tangiwat mo. Ay, sus, Lakayan, kita sagsama, umalang ol. kaya. Kaslasan na makabong iti pinggan ako nada. Ang gukisam. Ay, masikong mutlan. Anya, Amazing stories. Ang bilibak iti siglat ti lalaki. Agasam, tapi nagrigpon na ida. Nasiglat. Pakawanan ako mahani. Ani tarupam! Naglakad ang kinaw iti pamakawan. Ngam narigat ti mamakawan. Nagrunan no ti nagtaltal ka matao ti mang traidor ken ka! Nawatom! Angie. Kasano ita? Masikugan ni Violi. Ngam kayat ko. Agsasamo tayo atalo. Kat agpili ka kada kami adwa. Anya. Balasang ko. Day talagayam. Sana parikot day ta. Agyaman na kanti. Sa dinoy tayan ti ili yung anti. Ijay laang tadyan. Sige anti. Agi failak iti leave ko. Awan problema dita. Kuyugan kayon tungag bakasyon ijay lugar mi. Agyaman na kanti. Nailakid din ay tinagbambanagan ti gayem mo. Nasakit anti.
Mismo pa'y anasingid agayem ko tilino ko. Kan tinutupan ti awan ang pain alalaki. Wan nga, Rod. No pa'y adabasol na atwa, Nana. Nasakit man. Saan ko ang mabali na baybayan ti gayem ko? Awanan ti ado pa'y apalikaw-likaw. Agpili ka, James. Asino ti ay ayatam. Ti ikalaysam kada kami. Agsao ka. Asino kada kami. Sika. Okay. Tulagan tangarodan ti kalaysata, James. Makitam ti bunga ti amin. Siguro, nang namnama ka asika ti pilihan ni James. Tamasikog kan. Ngam saan? Siya kailaang ti pinili na. Angie, Mangipaneknek at ibagimlaang ti kinayat na kan ka. Isuad ti mo rebeng nga ayatan ti kaskan kwa na. Tama na nga lilaw. Ay ayatom ka di pailaan? Pagtatak ko ng pailaan, tinobyo ko. naibagakmat kan. Saan ko lang analabanan tirgnak. Itinday ti agundaway. Maagkalaon na yun no pagtatak ko ng pailaan ti kaskan kwa na. Awanan pain alalaki. Traidor! Umadadin ti kasaryo. Wen, intun umay alawasan. Ket agsagana ka. Taadan to papananta. Papalanta. Sa dino. Kaano. Girl, I need you. I need your love. James, Oh, kunak lang no, di mo pat ganon ti awis ko, pare. Jack kumakaya ti dumara iti kasaryo. Nasakit tinakam ko king ka. Ambom nga gayatak kinibiyot ni. Ngam tinutupang. Si kapay anasinggod agayam ko. Tinangagaw king kuhan. Nilaw anak namin. Sorry talaga, pare. Awan kadipay ni Angie. Anyat orasan. Aldawan na. Buwan nga ro na. Awagan mo na iti cellphone na, pare. Nahumpay lang ginubyan. Naka-off mo ti cellphone na. Diyak makontak. Anya? Nay, sa bali tagparparik na kanyak, pare. Sama dati, sama nga. Anya ti kahit mo sa kanbogs. Sapay lang kuma, tanagbidutang. Kaya't mo asawag, kuyugam ida. Wen, agbakasyon da ka na iti manong aldaw. Iso asi ka pa lang ti makamo dito eh. Ket saan aday tal agbarbar ti obram ah. Ay, agkasam day ta na pasama. Wen nga Rod. Aguray ka bakay. San aya nga ita nga aldaw ti kasardaan jay kinday jay a playboy. Wen mo't. Apay nga rod a pumanaw da. Ni, unak man numasirib ka. Kaya ta sa wenday ta, saan ang matulo iti panakikalay sa ni Angie iti dahi alalaki. Nalpas ti anay. Para ta dyan Mountain Province met day ti fan ang nagluganan ta, Angie. Agbakasyon ta ijay lugar da antister. Anya? Kasaryo itaki ni James. Agkasarlaang nga is-iso. Anya? Kas jay ti rumbeng iti manangal lilaw. Saan ang mapagtalkan? Ken narukop iti babae. No kasta.
Saan apod no ang makikalay sa kakankuana? Iti anyaga po. Kita ang man tinaramid na. Pinagridpon na ta. Sa kalpasan anasikugan na ka. Siya tipilyan na. Nga imbis ko maasika. Tamasikog kakat nga rodan. Pakaunan na kumanchi. Siyak din ang dadaan. Iti ayan-ayan yun. Saan kang hagdanag, Bes? Pacheck up maaklon kon tomat lang ti amin. Agyaman na kiti. Tanasapsapaan na amwak ti ugali na. Angie, Ti may sa pagluksawak. Di pa'y nakisarita apulusken ka. Di man lang nagkidaw mo't iti panmakawan ken ka. pudno dayta. Manipod iti naudi apa nagsasango tayo. Di na kon kinasarsarita pulos. Nga uray iti text binu awag la kuma. Nabartag kan James, susto na. Bayan naglakang pagkasa. No, di nagmadanggan nga kinom kanahon na ko na. Kahit ko taglamas iti arak. Kahit ko alamasan iti arak tinalaw sa papawik. Ang ladingit ko. Hindi nagbanagan tayo na ayat may kinansi. Pre, basol mo't lang. Sikatin ang rak-rak iti relasyon nyo. Kung nangaroon nagbabawi Lading yung tak nga ibaga tayo James. Kagura ka. Hindi Gaputa amom lang nga rodon nga gayatak kinibioli. Tinuto pampayla. Bogs. Awan kwenta magayam. Traidor ka, James. Di mo la pinanunot ang tikinasangad ta. Tila ang bukod mo abake kan pagragsakan tinapatagking ka. Kagura na kadimot, Bogs. Anya kumaga po kagura ka, Angie. Iti inaramid ko iti gayam mo. Saan ko nga ayunan iti inaramid na. Kinapudno na. Manmano kami ngagkita. Kasta ka di. Ang mga numaikat pa yung opisina Tanaga doon ti absent na. Gapot kababartag na. Traidor ti gayam mo. Masakit tinakam ko kingkuha na. Ewan gayam. Ada ka din ni Bioli? Awan pay. Madamdama pay. Apay ka di. Umay ko sa rongkaran, Angie. Kaya't mo asawan. Itilaksid ti kasasaad na. Agayat ka pailaan ken ko na. No may kariyak laki di kingkuha na. Ibilang kunto kaspudpud ng anak ko, tipas ngayon na. Nakapagpas ngayon ni Bioli, Angie. Wen Bogs. Isulaang mo tinaisarik iti delivery room. Iso nakapagpas nga yan. Naipas ngayon nanti anak mi, Angie. Bogs? Amok ti kay papananti pa ng perang mo kanyak. Kalpasan ti pa ng ibagak ng anak mi. Bogs. Dayawin ka unay. Katagyaman nakta itilaksid, tinakas ang anapasama kiti gayam ko. Adda ka anangalangon ken kuana. Agyaman na, friend. Itilikodan ti inaramid ko. Adda kalata amang baybayabay kanya. Tinak pinaybayan. Adumanin ti sakripisyong idinagkasar kami kini Bogs. Mabalin ka dimot nga ramitik ti kasta. Saan man niya? Agyamanak. Talaga ang nagsaya at kaunay agayem. Girl, I need you. I need your love. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yung itaalawas,